ipadunggan ang atong pagsibya sa musunod ng mga provincial stations nationwide. RPN Iliga, RPN Bacolod, RPN Cebu, RPN Baguio, RPN Pagadian, RPN General Santos, RPN Bacolod, RPN Davao, RPN Zamboanga, RPN Surigao, RPN Batak, ug RPN Cagayan de Oro. RPN DXKO Teleradio, ang Radyo Ronda kini sa amihanang Mindanao, sakop sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang musunod na programa binayran, bisan unsa nga hunahuna og opinyon nga malitok sa nagdumala niini, iyara kini ug walay labot ang istasyon. Bisan ang baruganan nga ipadayag sa nagdumala sa musunod nga programa, wa magpasabot nga mausab kini ang gibarugan sa tagdumala niini nga sibiyahan. Daghang salamat. Mabato na ninyo pagbalik ang naandang programa sa PBCM o Philippine Benevolent Christian Missionary nga mao ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Matag Domingo kini alas 12 sa udto paingon sa alapinan sa hapon, ayaw pakyasa kini nga programa nga madunggan sa DXKO Radio o pakita usab sa RPN Channel 5 sa cable TV nga sa Facebook page ang programang magatod sa espirituhanong pagtuo. Mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa PBCM uban sa nagunang evangelist na si Juan Ramilo Mangalos ug mga kauban. Mga kaigsonan, mga lamong tigpaminaw, dining tuhura karon ang nasa pili ang tulumanon, mga lagit ng lakdag sa kinabuhi. Kini karon ang iwalagad, Magbilista Reverend Charlie Eugenio, magpabinaot nga kamuntanan karon, nakapagpaluna na kamo sa inyong tagsa kanamotangan para matalimugan ang makamaturan nga makapagatod kanato sa kalwasan na sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia. Kung may basahon man na referensya, gigamit na mo dili para sa pagsupak sa Biblia. Kini gitulog master kanamo padayon sa among gipanudlo kaninyo. O among gipanghinaot nga kamungkanan karon nakapagpaluna na sa inyong mga butangan. O karon among mainitong pagpangamustanon sa tanang makaigsunan. Labi na sa mapakalimugan karon diha sa dapit sa taguluan kang brother Inkila, Jerry Inkila. Kumusta ka nimo? O labi na sa dapit diha sa playa no, diha sa dapit sa baybay. O sa Pigsing Compound karon sa pagpakalimog. Kumusta ka niya na ngayon atong programa? O hinihingi na karon magpaila pa ang kauban pang mga evangelista o ministro. Kumusta ka ninyo mga kagalan ng mag-isunan kini si Brother Hermogenes Magrayo, katambayayong ninihigo na karon sa pagkatos mga maturan ng hapa ninyo o ninihigo na kauban pa sa pagka-ministro. Kumusta ka ninyo mga kagalan mga isunan kinyong alagan sa kanginan ni Evangelista Brother Gisrael Magrayo. Bugin itong mura magpaila pang uban pang ministro. Kinusap si Brother Rene Telebrico nga magkapag-uban kanino karon kauban sa pagkatod kaniyo sa kamaturan o kaniya pa ang kauban nga evangelista. Kumusta o may pagkamina usap kanatong tanan mga kaigsunan sa gyapon kini ang inyong igsoon evangelista Brother Juan Rodrigo Mangalos mao usa nga inyong makauban ining higayuna o ininyo karong pagpatalingog ining atong tulumanon dinhi sa ining sibihan sa DXQ o mga kaigsunan. Teleradyo kini mga kaigsunan, live kita sa Facebook ug sa YouTube. Ang inyong pagabuhaton para makita ninyo kami ikiin lang RPN, DXQ, mga langit ng lamdag sa kinabuhi. O makita usab ninyo kami sa TV5, sa Cable TV, ining orasa, alas 12 ngadto sa alauna. O hook up kita mga kaigsonan ining sibiyahan sa RMN DXDR Dipulog. Kumusta diha kang si Edgar Dagumong ug si Technician din si Ardan Loo. Bato usab ining sibiyahan mga kaigsonan ang programa sa mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Dinhin ining sibiyahan sa DXMN FM sa Calamba, Misamis Occidental. Matag-adlawng Domingo mga kaigsunan, alas 6 ngadto sa alas 7 na sa Kabuntagon. Mabati usab kini atong tulumanon ang mga langit ng lamdag sa kinabuhi sa DXEG
FM Radyo Sipa sa Aras-Asan, Kagwahit, Surigao del Sur, Braghaugna. Kita mga kaigsunan sa matag adlang Domingo alas 6 ngadto sa alas 7 ang taknas buntag ug masubli kini sa alas 7 ngadto sa alas 8 ang taknas sa kagabi o matag adlang Domingo. Aduna usab kita programa mga kaigsunan sa RMN DXPR Pagadian City, medya oras kita matag adlang Domingo, alauna ngadto sa alauna media ang takna sa kahaponon. Aduna usab kita programa sa Radyo Bandera 107.3 sa Villanueva, Misamis Oriental, matag adlang Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion. Usab abati usab kini atong tulumanon nining maong subihan sa Radyo Bandera sa Iligan City 100.9 matag adlang Domingo alas 3 ngadto sa alas 4 ang takna sa kahaponon. Aduna usab kami programa nining maong subihan sa Cebu City sa DYLA matag adlang Domingo alas 11 ang programa magsugod matapos sa alas 12:15 ang takna sa sayong kautuhon. O ngadtong gustong magpadangat sa inyong mga pangutana mga kaigsunan, i-text lang kami sa mga numero sa Globe 0917-811-8882, sa Smart 0908-393-8768. Akong gipanimbaya ang mga kaigsunan nga naminaw diya sa Ormoc City, Bradani Ayeng, iman sa atong higala nga taga Siakon, Bunawan, Negros Oriental. Kanunay gid siya nga nagsunod sa atong tulumanon nila ni Brother Romeo Di Maula ug sa inyong pamilya may pagpatalingod. Sa tanan usab sa mga kaigsunan nga dinhi nakakita kanato via YouTube ug Facebook sa inyong pagpatalingod nining ato karon programa mayong pagpaminaw kaninyong tanan. Ug sa pag-isgot sa tema, ibalik ko kamo kang Reverend Charlie Jr. Ining mga bahin karon Brad Ronnie, mga mahal na tigpaminaw, ang atong pag-iskutan, ang pagtubag na lugar, ang atong doktrina niya man sa atong magtutudlo. Doon naman tayo kaugalingon o kagawasan sa pag-exercise sa atong doktrina. Pero kining Seventh-day Adventist dinhi sa Dipolog, no? Sa Mitchell Pendilio, programa niya alas 7 ngadto alas 8 sa gabi adlaw Domingo. Ang iyang rason ani nga basta kuno ang Espiritu Santo Dios mo kuno na ang anak kuno sa Dios ingnon po niya Dios mo sa ang iyang rason ani nga pangkunon lugar ta niya Espiritu Santo nasaypan man niya. Kay sa atong gibasa sa mga pagtuna to, si Kristo, mabasa nga siya, anak sa Diyos, kung ang udawat niya sa Juan 1:12, mahimong anak po sa Diyos. Kunya, ang atong gitubag, mahimo na di Hesus Kristo itong mga nagtuon niya. Mamanay, konsepto niya nga, doktrina man niya sa mananap ng iha kay ang anak kunos baboy-baboy, o may supak anak. Ang anak sa kanding-kanding, kana og mananap atong iskutan. Pero mayo tingali nga atong isugod nga bingon ra man ni siya nga naay programa di ay nga nagsunod dinhi ining sipihan sa matod pa niya sa alas 11 daw padulong sa alas 12 Seventh-day Adventist Reform Movement ini yan yang giingog Seventh-day Adventist Reform kay nasuko ni siya kay giingnan ko nung bastos ni Mitchell Pendilio di ra mamangkon kala diayng makik-argumento ka o niya og diskumpiyado ka sa doktrina ingnon da ini mo jerjen kanang pulong nga jerjen maayo lugar na wala lugar kay lain nga termino niya na mo nang natingala mi karon ato ipa pati lang Brad Ronnie para ang mga kagalaan kaingon nga naatay gitubag yun og dili matap pwede nga magsulti niini o wala yun siya magsulti niini. Okay, Reverend, mga kaigsunan, mga kaigalaan o mga kaigsunan namang ipabati. Tinubagay ni siya karon mga kaigsunan, yun tigpamaba sa Sabadista din is Dipolog. Matod pa nila, pastor, magkaroon pero ang butlag, tinuod pa ng pastor. Kaya sa urban ng mga pastor, lahi sungag mo na sila krasol, sungag sila prinsipyo. Anita sa pagbabati sa iyang daghan man ni Reverend no nahang kaning iyang giatake dili kanato may tungod sa atong tutudlo katumanan sa Espiritu Santo. Labaw pa ko nung bastos kay di na ko kabalo buhat og tao gawas ko matugilawas. Mao ni iyang paningil tanawon kanila tubago na guni ni atas tinubagay nga matud na ninyo nimo Mitchell Pendilio nga kami unang hilabot nimo
Oy, limot ka. Ikaw may unang nihilabot na mo, pero di may mag-uul hilabtan mo, kaya katubag ni ana. Pero ikaw mingon hilabtan kanila, ikaw ay amo nang ibabati unya sa mga sunod na mong programa, kinsay unang nang hilabot na rin ako. Manigingon nga sa kanta pa nga grupo sa Wadang, pag tumatagal, lalong tumitibay. Aniya, mga kaigsoon na mga ibabati kay Dino Basio nga mong tubag sa iya kibaling paningil diri sa mga magtutudlo. Medyo may pagka-personal, personal yun. Aniya, inyong paminawan sa iyang gibato din ni kanamo nga atake mga kaigsunan, may tungod nga asa mabasa nga ang magtutudlo matud pag-dimensyon ni Kristo nga mo ikatumanan sa Espiritu Santo unya kinibang nabakon ni Espiritu Santo nagiglawas nya ato i-forward gamay na lang karon nga madaginot atong oras dinhi sa iyang pagbayad. Okay, ang sagingon, laliman ka niya na isyon, bisan pag nag-angkon na manununda, apan supak sa giwali. Ang ilang mensahe sa nag-angkon manununda, bisan pag muangkong gikas langit, apan nagwalig sukwahe sa giwali sa mga apostoles. Ipatunglo. Kanina. Kaya doon na may basihanan pagtulunan ni Kristo atong sundon. Pagtulunan sa giwali sa mga apostoles, ang angay natong sumayon. Pangutana, asa mabasa sa Biblia nga ang mga apostoles nagwali na si Tomas de Iwenyo Sr. mao ang Espiritu Santo. Dios Espiritu Santo. Ato na ipatubag. Asa pa mabasa sa Biblia nga si Kristo nagtudlo na si Tomas de Iwenyo Sr. mao Espiritu Santo. Kaya kung gitudlo na, ang katatuhan, gitudlo naman na ni Kristo. Kana nga tubag ko na to, Bredron, ang sunod man ni katong isgutan niya nga nakighilawas. May unahon na to sa pagtagan kay mo may atong nahimong question nga kanini ang diha siya nagpasikan lugar sa pagpaningil nga inutil the economy nga Espiritu Santo. Okay, atong sige Reverend, atong ipabati ang katong matud pa niya nga ang atong magtutudlo inutil ni nga Espiritu Santo kay nakikilawas. Pero kay nahinaykan man tong kuan atong tubagon tong isgutan niya nga asa mabasa nga ang Espiritu Santo nag-ingon ang mga apostoles nga kinini ang si Master kuno mo Espiritu Santo unya nag-ingon no kuno si Kristo nga siya mao ang Espiritu Santo. May timan-an na dili abilidad sa Biblia na kung magtagna ibutang ang maong pangalan sama sa pagpamatuod at magkarayong kuha kitag example mahitod kang Apostol Pablo kung sa may pagpamatuod ni Apostol Pablo mahitungod sa atong Ginoo Isu Kristo nga sa pagsulti ni anini nagbase siya maong tagna. Wapo na nga pangutanan nimo, unsay pagpamatuod ni apostol nga si Pablo. Witkan ko sa Bindilyo. Ikaw Bindilyo ba? Mubuhi gani kag pangutana, ipahaom sa among doktrina. Ag-as ka mo ingog asa diha mabasa nga si Kristo nagsulti nga ang Espiritu Santo si Tomas Eugenio nagpamatuod ni ana litra por litra. Mao man na og kadungog ka nga litra por litra iple. Nga nag-ingon mi sa pagpamatuod na mo sa among magtutudlo, pamatuod na litra por litra. Kana unang-una, gikuha na itong sample sa panahon Kristo. Diyon sa pagpamatuod sa mga apostoles sa atong Ginoong Kristo. Litra por litra, ayaw ra diha atong basahon. Galacia 4:4, matod pa ni apostol nga si Pablo. Apan sa pag-abot na tukma nga panahon, ang Dios ipadala siyang anak nga natawag babae, natao ilalom sa kasugwan. O sa gisulting Pablo, pag-abot sa tukmang panahon, ngano nagamit Bindilyo ngano nagamit si apostol Pablo, tukmang panahon. Una niingon siya miabot, pag-abot sa tukmang panahon. Ang Dios ipadala sa iyang anak nga natawag babae na tayo sa kasugwan. Si Kristo man to. Hae man ang giingon niya pag-abot sa tukmang panahon. Tagna na. Asa man ang dapat gigamit sa atong ni Apostol Pablo. Na si Isaias. Kapitulo 9 versikulo 6. Kusog ra ka mabasa ni Bindilyo. Kusog kay ka mabasa ni. Pero nakalimot ka basi kalimot ka pagbasa nimo ana. Tanang pastor. Apel ka. Pagbasa nimo ani kabasa ka litra por litra dinhi. Na Isaias 9:6. Kaya alang ka na to, ang usa ka bata na tao, alang ka na to, sa kanak nga lalaki gihatag.
o ang kagamahanan, ikatungtong sa nga baga, o ang yangalan, pagkatawgon, kay bulungan, magkatambag, Diyos nga mga gahom, amahan nga walay katapusan, prinsipi sa pakigdait. O na, dunay usa ka bata, nga gihatag, bata nga matao, Diyos atong nabasa nga nakasulat sa Biblia. Mo nang giingon ni Apostol nga si Pablo, pag-abot sa tukma nga panahon. Pero sa pagtagna, naba gibutang dito Hesukristo? Indilyo? Nag-ingon ba ang amahan? O si iyo ba nga muna si Hesukristo? Si Hesukristo gingalan sa kong anak, ha? Oo. Di Kaya mga ba? representyo na Indilyo nga iyang pinisyonan na to. Ya, naon sa man. Ligon ang rason na to. Nakaroon. Ang usap pa sa maong mabasa sa Biblia, na dili gyud ginalitok ang ngalan sa atong Ginoong Hesus hain pa ang dugang priba sa Biblia. Ingon nga gipangutanak pero nining tumurat di gyud mabasa ang ngalan sa atong Ginoong Kristo Francisre. Atong basahon dire sa nakasulat sa Proverbio, siyang kapitulo 30, versikulo 4 gingon, kinsabay nakasaka ngadto sa langit. Kung atong itubag, mapos na gadyot, di ang tubag niya nga ang amahan. Sige padayon. Ug nanaog, kinsabay nagahipos sa hangin diha sa iyang mga kinumo. Kinumo. Oh. Di sa ato pa kung kana pangutana di ang amahan ang tubag niya na. Dayon, Kinsabay nakahugpong sa katubigan sulod sa iyang panaptod. o di kung kana ipangutana man di ang tubag niya na ang amahan. Kinsabay nagapahimutang sa tanang mga kinatumyan sa yuta. O kung atong tubag ko na mga mahal mong tigpaminaw ang amahan gyapon. Okay. Kinsaba ang iyang ngalan. Oh. Katong amahan nga nagpahimutang sa kinatumyan sa yuta, kinsa daw iyang ngalan? Hihuba. O tanawa, napay hihuba diya pero masabot na to. Dayon, O kinsaba ang ngalan sa iyang anak nga lalaki kung ikaw nahibalo. doon na day anak nga lalaki, ang amahan nga mao si Hihuba. Kung mo si Solomon, mo'y nagsulat nini, o nagtagna nini, nga na day ang anak nga lalaki, kisay ngalan, pagkaipangutana niya ng panahon sa Israel, dili mahibaluan, nga ngalan di ay nini, mao si Jesus, kano sa alam. Kadong giingon ni Apostol Pablo, sa gibasa ni Brad Bacarayo, na pag-abot na sa tukma nga panahon, ang Diyos may padala sa iyang anak na nataw pinagig babae, nataw ilalong sa kasuguan. O niya, naingalan ni Jesus. Si Jehovah nagingon nga, mao ni ang Jesus. Usadya niya nasaypan ang pagpaningil mga mahal namong tigpaminaw. O niya, karon, niata sa doktrina sa mga pagtudlo diri kanamo. Kung atong basahon sa Biblia, nagpamatuod ba nga ang Espiritu Santo adunabay puli niya na Brad Rene sumala sa Biblia maning atong gipamatuod busa dili mahimo nga kining gitawag og ang pagpaningil nila sa ngalan nabay puli. Mga mahal nga tigpaminaw aduna. Kung imong basahon ang Biblia nga gitawag og ang pulong sa Dios, nakasulat dinhi nga nag-ingon sa 14:25-26 sa Juan nga kung imong basahon kini giingon kining mga butanga gisulti ko ng daan kaninyo samtang anak ako ban kanyo apan ang magdadasig ang Espiritu Santo akong pagasugoon ikan sa man. Siya mao ang mag-atudlo sa tanang butang. Unya gingon nini, siya ang puli kanako. Doon na di ay puli sa atong Ginoong Hesukristo. Karon ba doon ini puli sa atong Ginoong Hesukristo. Kay sa gibasa ni Brad Bacarayo katong 9:6 kung sa pagpayag una na nga bata sa atong explanation nga ipakita sa Biblia nga matao. Pero kining bata nga matao nga mao atong Ginoong Kristo doon na gipasupot daan nga tagna
nga doon na pa diya ikaduha nga bata ang musunod sa atong Ginoong Hesukristo. Hain ang priba niya na Brad Rudy. Anya ang priba rin basahon ko sa Ecclesiastes Kapitulo 4, versikulo 15. Sa English King James Version ako basahon. I considered all the living which walk under the sun with the second child that shall stand up in his stead. Sa tagna mga kaigsunan, nag-discut og ikaduhang bata, second child. Huwag butang ngalan, tagna man eh. Dili man abilidad sa Biblia nga kung magtagna ibutang ang ngalan. Di pareha ba nimo Bindilyo ba nga tuhuan nato litra per litra nga gitudlo o gipaila ang katumanan sa maong tagna. Nganong nag-discut og second child tungod kay dunay nahaunang bata nga sa claim namo among gitudlong katumanan anak si Kristo. Isaias 9:6 basahon ta na sa English, for unto us a child is born, for unto us a child is given. Si Kristo katumanan na munang first child. Pero dunay mapuli niya nga ikaduhang bata. Tuman nga sa Isaias 9:6 wala gid sulti ni Isaias kasi Kristo na. Kay wala na mahibaluy pa, kay wala pa moabot ang katumanan ana. Sa Ecclesiastes 4:15 doon na gipasabot ikaduhang bata nga mupuli sa unang bata. Mo na ang pasabot na karon kay kining bata na ikaduha wala may lain nagisgutan sa Biblia nga ang pulong sa Dios mao ang puli sa atong Ginoong Kristo. Kay bisan ganing sa Juan 16 city angtod sa 10 palang pagbasa Bradini kay naandam naman nimo ang Biblia giklaro diya nga si Kristo ang puli niya dugang payag ang Espiritu Santo gyud. Anya Reverend, akong pagkabasahon sa ikasitar mo lang sitas. Ngani suginan ko kamo sa tinuod nga maayo alang kaninyo nga mopahawa ko. Kay kung dili ako mopahawa, ang manalaban dili mo ana kaninyo. Apan kung mopahawa ako, siya akong ipadala kaninyo. Dunay iyang pagpawa nga sa pagpawa niya ipulito ang manlalaban. Kinsa nang manlalaban sa imong gibasa na dili sumala sa Biblia kinsa kanang manlalaban. Anya akong ipadayon og inig abot na niya yang pailhon ang kalibutan. May tungod sa sala o sa pagkamatarong sa hukom. May tungod sa sala kay sila wala man musali kanako. May tungod sa pagkamatarong kay ako wadto man sa man og dili na kamo makakita kanako. Asa gibasa nimo Juan 16 santo sa Juan 17 ngadto sa 10. Ang imong gipadayon mga mahal na tigpaminaw ang gipadayon ni Bradrini, ang Juan 16 city ngadto sa 10 pagpadayon diha niya na kinsa ning malaban as 14 15 16 17 kung higugma kamo kanako inyong pagatumanon ako masugo ug ako mga muyo saman ug kamo iyang pagatagad og laing malalaban nga makiguban kanyo hangtod sa kangturan nga mao ang espiritu sa kamaturan. Kana diag manlalaban kay ang question diha kinsa ning manlalaban? Hindi ang tubag, ang Espiritu Santo nga manlalaban. Mo hinungdan sa pagpawa ni Kristo kay kung ang Juan 16 city hangtod sa 10, di pa nimo mabasa diya ang manlalaban lang ang mabasa mga malamong tigpaminaw. Kapag kabasahon ang 14, 15 hangtod sa 17 sa Juan, ug ang Juan 14, 25, 26 sa Juan, ang manlaban mao ang Espiritu Santo na karon. Niya iyang paningil na ang Espiritu Santo daw namo gikan man komuni sa barangay San Antonio sa Cagayan de Oro City. Tingala siya nga gibasa niya ang unang Pedro 1:12 ang Espiritu Santo adto man kuno sa o gikan man kuno na sa langit hain ang priba nini nga atong ikoneksyon na drone. Anya Wala sa iyang question. atong ipabati na po mga kaigsunan ng tingog ni Mitchell Bendilio tigpama ba sa SD dinis Dipolog niya yung patalingogan. Okay, atong basahan. Ang Espiritu Santo na handal na paglilali, ano na tayo Espiritu Santo? Kung sa Espiritu Santo ating wala, anong Pedro 1:12? Ang kanila ipadayag na dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diya sa mga butang na karon ikatahibalo na kaninyo pinaagi sa mga tao na nagawali sa maayong balita, pinaagi sa Espiritu Santo na pinadalagikan sa langit. Okay, asa din ka ng Espiritu Santo yung wala? Ikan siya. Yan, asa din ang Espiritu Santo yung nagwala?
Muning iyahang gipasabot mga malamong tigpaminaw, nindot pod kay dili man gud mabulyaso ang usa ka tawo, dili man gud mailhan ang usa ka lig-on nga katarungan ug wala nang pangutanaha. Nagtuo siya pero di lang ni kabalo mamati. Mura man siya plaka gungguba, balik-balik di mabalik na to ang sagang. Simpre sa guroti pa, ibunalan kag numero 7, alangan naman ang sagang ni Murutso. Di mo balik yung mis numero 7 nga sagang. Nakaron, hibong siya nga gikan kuno sa langit, kunya nganong nakuno sa San Antonio, may timan-an. Wala misupak ana nga gikan sa langit. Kay nganong, hayan pa ang dugang pagpahayag. Ato ding ipatinaw og nganong naa sa saan, bato pa niya, San Antonio, saan Misap Oriental nga, nasa Cagayan de Oro City. Sumala sa Biblia, pila ba ang gipaila nga tuwa sa langit? Brad Ronnie, sumala sa Biblia. Tulo. Niya atong basahon mga kaigsunan sa New King James Version. New King James Version sa 1 John chapter 5 verse 7 ang akong pagbasa inyong patilingugan. Gingon din ni sa pagpayag na atong mabasa sa Biblia New King James Version. For there are three that bear witness in heaven. The Father, the Word, and the Holy Spirit, and these three are one. Diin daw kuno na kanang tulo. There are three that bear witness In heaven. In heaven. Sa taas sa langit. Doon na day tulo, testigo kay bali or witness o gipanghimatod nga naa gina sa langit. Katong the Father, mao man ang sa 64:8 sa Isaias nga siyo ba ang Father? And the Word, mao man ang nas 1:1. In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. 1:1. Unya, ang kanang-ingon, and the Holy Spirit, and these three are one. Supak din na niya na. Karon, mantiman-an nga si Kristo gikas langit. Timan-an pa. Pero, God makaray sumala sa Biblia nga naman, bisan tuod si Kristo nasa langit, gitag na ba nga ang nasa langit, mahimong, mapahamutang, mapalo na din si yuta? Ikaw, Bendilio ba, mubuhi gani kag pangutana, gani, buhi gani kag isyo, 357, kani magkaigo ka ba? Gusto lang, kining imo mga kuan, balik-balik, murag plakang ko ba, gaingon ni Reverend, waro ba gini tao hinungdang, pangutana, di ginakaigo, sa usahon rin na mo. Ayun na, ikaw may bubuhi ko ala. Abi man niya, og siya lang ang atong nahinagbo. Niya ng mga pangutana, Bermutarayo. Kung makalusok ka sa ubang magawali anak, kung makaigo ka, Diyos amo, matay kaigo ka, ikaw di, mawawa ka na, nga naman. Kung sakto pa kang Dibiter Bendilio, ayaw pagpaningil. Pagkagikan sa langit, kung pamatunan nga niya siyuta mo tungha, dili na tinood. Kay kung dato na ito ng prinsipyo ni mo, mulugar ng atong Ginuso Kristo, di na tinood. Mao mo na ron. Masaon na mo pagpayba, kiniraman, ang imong prinsipyo, dili di pwede nga, anahin ay munutaw di ay, dili sa yuta, kung dito sa langit gikan. Karon, wa ka mahibalo di ay, ng atong Ginuso Kristo sa tagna. Asa ba mitungha atong Ginuso Kristo, Bendilio? Tikno. Mekia 5:2. Dibati pa lagi pulok-pulok yung agi ni mo ba? Ginos pagpayago, Mekia 5:2. Tagna niya. Apan ikaw, Bethlehem, Ephrata, ikaw nga mo'y jutay nga lungsod diha sa taliwala sa mga linibo nga banay sa Huda. Gikan kanimo, dunay usa nga mugula nganhi kanako nga mahimong magmamando sa Israel. Asa ni mugula? Dito sa Bethlehem, Ephrata, sa jutay nga lungsod nga linibo ang mga banay sa Huda. Kinsa man gikan sa kanhing panahon, gikan sa walay katapusan. Kinsa katong hada sa Bethlehem Ephrata, diha sa taliwala sa linibo nga banay sa Huda, mo kantong giingon nga diha sa kanhing panahon, gikan sa walay katapusan. Pagkatumanan, kinsa ang katumanan niya na gadro ni sumala sa Biblia, katong gitagna sa Mekia 5:2. Mao ang atong Ginoong Jesucristo. Dili na ang katumanan, pero sa pagtagna wa gyud dito ang pangalan sa katumanan nga mao si Kristo. Busa dili pwede nimong ipaningil. Kay kung ikaw Bendilio napakas panahon sa mga apostoles, nagwali sila 4:4 sa Galacia nga katumanan si Kristo moabot ang panahon nga ianak sa babay, imong paninglan sila. Naaba sa tagna sa Mikias ug Isaias nagsulti sila nga kanang bata nga mugula sa Bethlehem Ephrata sa Judea. Si Kristo na, di ba wala? O niya ang katumanan, masahon ko.
aron ka mahibalo. Unang maningil ka diri namo, di gid na, mahil na. Imong prinsipyo matud pa nimo, may lang sa mga walwal nga mga magwawali, ang ibalik nimo, di na makalusog na mo dili kay di mo walwal nga magwawali bindilyo. Niya 2 sa Mateo bersikulo 4 ngadto sa 6. Akong basahon ninyong paminawan. Ug sa natikom niya ang tanang mga saserdote nga punuan ug mga eskriba sa katawan. Siya nangutana kanila kung asa igaanak ang Kristo. Ug sila ningon kaniya sa Bethlehem sa Judea, kay mao man kini ang nahisulat pinagi sa propeta nga nag-ingon, "O ikaw, o Bethlehem sa yuta sa Huda, sapagkat tinuod dili mao ang labing jutay sa mga punuan sa Huda, kay gikan kanimo mugula ang usa ka punuan nga mao ang magabot sa atong katawhan nga dingot nga Israel." Sa ato pa, si Kristo, timan na ito, hinahinayan na ito para makuha na ito ang punto na natao di ay si Kristo dito sa Bethlehem sa Efrata. Siyang katumanan sa Mikyas 5:2, pero wa nga din, si Jesus na bindilyo, may timanan nga niyung asa mabasa nga si Kristo o ang mga apostol nag-ingon nga si Tomas Eugenio may Espiritu Santo. Unya, kung i-reverse na to, asa pagbabasa na nag-ingon si Yuba na si Kristo kanang sa Mikyas 5:2, si Jesus na. Huwag yapon gani man ingon niya na sama sa iyong pagpaningin, pero mo ni ang among tubag. Nakaroon, kay ato mang nabasa nga si Kristo gikan sa langit. Unya, nabasa po siya yung pagpaningil, nahibong ka, gibasa ni mo ang unang Pedro 1:12, ang Espiritu Santo gikan sa langit. Among gibasa ang unang Juan, 1 John chapter 5, verse 7 sa New King James Version, nakita na to, nga doon ay tulo dito sa langit. Nakaroon, ang pangutana kay si Kristo gikan man sa langit, anong nakatungha man din sa yuta? Pagtunga ni Kristo din sa yuta, giwali ba si Jesus o si Hesus Kristo, brethren, sa mga tinunan sa atong Ginoong Kristo? Giwala gid na Reverend, sumala din sa ikaduhang Korinto kapitulo 10 bersikulo 13 ngadto sa 14 ang giingon, apan kami dili magpasigarbula pa sa sukod, kun dili sukod, kun dili sumala sa sukod sa gilayon nga gibahin kanamo sa Dios, ingon nga sukod nga nagaabot diya kaninyo, kay kami wala maglapas among sukod nga daw wala kami ipabot diya kaninyo. Kay kami mo ang unang nagpakaabot diya kaninyo, dala ang maayong balita may tungkol kang Kristo. Di giwali nila si Kristo ang balita na si Kristo nakaroon. Moingon ba may sama sa iyong pagpangutana ug akto pa ni Hesus Kristo? Ngano man inyong giwali nga si Jesus tuwa man na sa langit? Ayon ba nga sa Biblia gipamatuod nila nga si Kristo, pero kining si Hesus Kristo gikan pa sa langit, brad. Gisrael. Gingon diri sa nakasulat sa Juan kapitulo 6 bersikulo 51, sumala pa sa gisulti ni sa atong Ginoong Kristo gingon, "Ako mao ang buhing tinapay nga nanaog gikan sa langit. Bisan kinsa nga mukaon niining maong tinapay, siya mabuhi sa dayon." O kita mo na, giwali si Kristo dinhi na sa yuta. Unya, nasupak ba ang gingon nga gikan siya sa langit? Wala. Mao na ang among giingon. Ang mga apostoles nasayod nga si Kristo gikas langit, pero nahibalo sila pagtagna diha gyud sa Huda, mutungha sa Bethlehem Efrata. Unya giwali nila ang atong Ginoong Kristo, gidawat nila nga si Kristo gikas langit, pero giwali bisan pag diha pagkapustos man pano yung matod ala, pero sa binilyo wagin mo dawat. Maona among ibalik ni imong pasinot yan na, maona nga namudyot anang rasuna kay di man tinuod nga magawaling Kristo. Nakaroon, dinita sa punto. Tingala ka. Wa man mo matingala nga nung nagwali mig Espiritu Santo, kay amo na ang katumanan, diha niya nang mahina. Pero, ang unang Pedro 1:12 nga mga tao nga magwali sa Espiritu Santo, natuman lugar rin ka na mo, nga kanang Espiritu Santo gikan sa langit, pero hibong ka. Sa magod kang Kristo gikas langit, giwali po nila. Unsay diferensya na. Pero karon, ang question, Brad Ronnie, nga naman nga Espiritu Santo naman ang atong giwali, anong dili man ta nagwali sama kang Mitchell Bendilio, nga wali nga Hesus Kristo o kinsa pa uban pang mga pundok nga wali nga Hesus Kristo sa ikatingad-an kita karon anong naatas Espiritu Santo. May mga ikapamatod bangtan yan na unsay katarungan o mahinungdan.
adunay lig-on nga rason, Reverend, nga atong gibasihan sa Biblia nganong niining atong panahon wala ta magwalig Kristo. Sa sulat ni Pablo, tinun-an ni Kristo, tinuod na tinun-an ni Kristo ni. Sa sulat niya sa unang Korinto kapitulo 13 bersikulo 9 ug 10, sa Bibliang Katoliko nga hiligay nun ako basahon. Matod pa ni Pablo nga may mga pasiuna nga paghiliugyon o panagbuyon sa mga protestante o mga katoliko nga iskola sa Biblia. Oo. Niya, matod pa niya, kaya ang aton ihibalo, kag ang aton pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton, hindi pa himpit. Pero kung ang himpit mag-abot, ang di himpit magataliwan. Sa aton ng pinulungan, kadto daw ilang pagwali sa pulong sa Dios nga ginbugay o gihatag kanila, dili pa na ito mao ang hingpit. Mawala pa daw to pag-abot sa hingpit. Adunay mupulin niya na. Pero ang question ba dunay, unsa ba ang pagwali sa pulong sa Dios na patod pa niya po si Pablo ginbugay sa aton pero hindi pa hingpit? Si Pablo nga ito gabong patubagon ni Reverend kay siya may nagpahayag sa Korinto pagsusik unsa ng ilang giwali nga pulong sang Dios nga dili pa hingpit og mawala. Sa Roma kapitulo 10 bersikulo 17 sa Bibliang Katoliko gapon nga hiligaynon. Matod pa ni Pablo, gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios. Kag ang pulong sang Dios mo ninyang gisplikas Korinto dili hingpit og kadtoy mawala. Nagaabot paagi sa pagwali na hanungod kay Kristo. Kada ang bala ang rason nga ang katudi ay pagwali kang Kristo ilang ipasabot nga dili pa dayto mapagpadayon kay mawala pa to mao nga dunay mosunod puli maong nag-ingon sa 14:25-26 sa Juan ang pulong sa Dios nga ang puli mao ang Espiritu Santo puli sa atong Ginoong Kristo kaysa tagna sa 9:6 sa Isayas wala nga dito Gisos sa Isaias 7:14 nga tawag Emmanuel matuman sa Mateo 1:18-23. Wala nga dito sa tagna nga Hesus. Pero sa pagkatuman na nga midako na kanang bata, doon na pa day second child na mupuli sa iyang dapit ug way lain nga gisulti ni Kristo, mao ang Espiritu Santo. Mao nga ang among giwali Espiritu Santo na kung hisgutan na to, napuli kang Kristo. Anong dili po pwede nga ang wali nga ihuba, brethren, isumala sa Biblia, anong dili po ihuba ang atong iwali? Dili na po na hiuba ang iwali. Pero doon kaya ang wali nga hiuba, ato na po na ikinutupan na dili na itulo ipay ang iyang ngalan. Sumala din sa Jeremias, Kapitulo 31, versikulo 31, o katong ikama sa 33, kato sa 34 na gayon. Anya karon ang mga adlaw mabut na nagayon si Yuba nga ako magabuhat og usa ka bagong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Juda. 23 apan kini mang tugon nga pagabuhaton ko uban sa balay sa Israel sa tapos nitong mga adlaw nagayon si Yuba ibutan ko ang akong kasuguan sa ilang sulod nga mga bahin ug diha sa ilang kasing-kasing kinusulat ko ug ako mahimong ilang Dios ug sila mahimong akong katawan. Og sila dili na gayon magtudlo ang tagsatag sa katawo siyang bisig katawo o ang tagsatag sa katawo siyang igsoon sa pag-ingon ilhon mo si Yuba. Bisag diya lang takotok. Si Yuba mismo nagpayag nga doon na siya bagong tugon nga pagabaton ngadto sa balay sa Israel o sa balay sa Juda nga ang maong tugon nga iyan ang ipahibalo dito di na ay mapadayon pa ang pagtudlo sa iyang ngalan na Yuba. Tanawa gani mga mahal nga tigpaminaw, isip-isipa gani. Kung kato pa ang nagpadayon hangtod sa pagkakaroon, wala unta tay madunggan nga Hesukristo nga balita, way mulusot nga Kristo. Busa sa pagkagi nga gigat-off, dili na mapapadayon, mao nga milutaw ang dapit sa panahon sa ikaduhang hugna sa atong Ginoong Kristo. Apan kay moatubang magtag ikatulong hugna sa panahon, sa samang pagkaagi, aduna usay pagkatlop sa panahon sa wali nga Kristo para mopadulong tag Espiritu Santo nga panahon. Busa madunggan niya nato nga adunay gisgutan sa unang Pedro 1:12 nga tagna og kanila ipaningadili sa ilang kaugalingon kun dili kaninyo na nag-alabad sila diya sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinagi sa mga tao nga nagawali sa may balita, pinagi sa Espiritu Santo na pinadalagikan sa langit.
nga mga butang nga niini ang mga malda nangandoy sa pagsuno. Ingon Dios Mitchell Benilio. O kita mo na ang Espiritu Santo gikan sa langit, pero ang ilang Espiritu Santo gikan sa asaan? Sa San Antonio saan? Sa Cagayan de Oro City. Mao man na. Unya si Kristo nga giwali nila, di ba gikas langit? Nya nganong naaman sa Bethlehem. O na, nga kung kinis Bendilio sa tao pa nga nagdagan-dagan, sige lang ikanus mo. Oh, Ang nakaroon. iyang pangutana, siya pa maigo. Nakaroon. Ang mga lagi nga ang nakaidot man God nga dili man God maila ang kamaturan kung dili magsulti ang atong kontrakt. Baka, kay kung ang iyang rason mo ay paundayonan, mahimo nga si Kristo di na tinuod. Oh, Kay ang tinuod, basta gikas langit, di naman gina pwede nga arisyuta sa magikan. nakaroon. Na, Sa nabasa na to kanina, Brad Rooney, Brad Macarayo, Brad Gisrel, nga ang atong nabasa nga ang Espiritu Santo gitawag kamaturan. Morning atong ipabati. Pagkagisgutan ang kamaturan, asa ba mo gitib ang kamaturan sumala sa Biblia, Brad Gisrel? Gitid nga gikan sa yuta. Gingon diri sa Salmo sa yang kapitulo 85 versikulo 11 gingon, ang kamatuoran mo gitid gikan sa yuta. Ug ang kamatuoran magasud-ong gikan sa langit. Oh, klaro na. Pag magisgot ang kamaturan, Mitchell Benilio, ang kamaturan mo gitib gikan sa yuta. Si Kristo sa 14:6 kamaturan, diin na dayon nanukat, bisag gikan siya sa langit. Tiris, yuta lamang, kay doon na may pagkat-op sa wali nga Kristo, doon na napilaing kamaturan, ikadwang bata sa tagna pa. Eh di may lawas, kay bata man, matuman, pag si Kristo may pasultihon, second child that shall stand up in his stead sa Ecclesiastes 4:15, og si Kristo may pasultihon, ang puli niya sa 14:25-26 sa Biblia nga ang pulong sa Dios mong Espiritu Santo. Di mo gitib man ang kamaturan din sa yuta. O na, pagka ang kamaturan, Brad Macaray, mo gitib gikan sa yuta, asa ba po makaabot ang kamaturan? Magpabilin ba sa yuta gyapon? ya, atong basahon. Kini magong kamatuoran mo ni latos kay Benilio. Ang Espiritu Santo nabasa nga na ganihang kamatuoran. Si Kristo po Juan 14:6 kamatuoran. Unya asa ba day ang address sa kamatuoran? Unya ang kamatuoran, asa ang address niya? Sa langit. Gingon kay ang sa Salmo 108 versikulo 4, kay imong mahigugmaong kalulot dako man ibabaw sa kalangitan ug ang imong kamatuoran nagaabot gikan sa mga langit. Busa ang asang address sa kamatuoran? Sa langit. Asa nagitib? Diri sa yuta. Mao nga si Kristo Juan 6:51 ganiha gikan sa langit. Nga naman kamatuoran man mao may address pero kay gipadala man sa Ama pag-abustok mang panahon musugot kag sa dili Benilio mag-ugtas ka lang sa rason sa mga ministro sa BCM. Si Kristo nigitid gid sa yuta pinaagi sa pagpakatao namatod pa ni Pablo pag-abot sa tukmang panahon nga natuman ang takna sa Isaias 9:6 pag-abot sa tukmang panahon Galacia 4:4 nga tao gid si Kristo wala sa langit. Benilio mga tanan ni asa man day na tao Benilio tubaga may laki magaka. Asa man na tao si Kristo sa langit o dinhi sa yuta? Tubag. Unang sinayop ang May iyang laki magaka. sinayop ang iyang style nga maningil siya nga atong Espiritu Santo gikan sa langit nabasa unang Pedro 1:12 pero matud pa niya ang ato daw ang Espiritu Santo gikan sa Antonio. Nya mibalos ni Benilio kasi Kristo na tao man si Kristo sa Huda. Kana bang Huda langit? Oh, kana. Mao na lapinigon ni kas among question Benilio tubaga may laki magaka. Ingon ini para mahimpos ang sistema karon yan na sa yuta no ang Espiritu Santo giwali pero ang address ang kamaturan pag mugitid gikan sa yuta ang kamaturan pagkaabot pud gadto sa langit na naglibog si anak kay wala na si anak istoryahan got na Ay gikat-off namang waling Kristo nangahas magpagpadayon mao na nga di na mahustong rason. ay ni amay gitawag og panultiyon kinsa man ang nasayon sa sulod sa panimalay ang nanumbalay o ang silingan sa mong balay. Dili ang silingan sa mong balay, dili ang nanumbalay. Kundi ang nasayon sa tinuod nga sulod sa balay, mao tagya sa balay kay siya tagya sa balay. Sa samang pag-agi kay kami man ang naas kamaturan, kami usab ang masayod sa sulod sa kamaturan. Mao nga mong iladlad. Brad Rone, Okay. atong nabasa kanina
nga ang wali nga hiuba dili maipapadayon, ang wali nga Kristo dili mapadayon, ay dili pa tumao ang kaimpitan, pulihan sa Espiritu Santo na nga wali, o ang wali sa Espiritu Santo natuman diri kanato ang mga ministro sa PBCM. Ang Espiritu Santo nga wali sumala sa Biblia saon sa makipakasama ang butang nga wali nga Espiritu Santo diin mulutaw. Di pagkasamag bugnong katubigan ug mulutaw ni sa halayong yuta. Proverbio Kapitulo 25, versikulo 25, mga kaigsunan, akong basahon inyong paminawan, ingon nini ang nakasulat sa balaang kasulatan, ingon sa bugnaw nga katubigan, alang sa usa ka gihaw nga kalag, mauman ang maayong balita nga gikan sa halayong yuta. Oh, kita mo na, ang maayong balita, mulutaw na dayon, gikan sa halayong yuta. Kay ang maayong balita, diin gani ang balita nga dili na ipagamit, di na itulo, sa makang yubang ngalan, dili na to, ay maayo. Kung ang wali nga Kristo, adunay pagkatop, adili na to may maayo. Ang maayo niya, katupuli, sumala sa ato nang nabasa sa Biblia. Di lang ikasakit kay Biblia may atong ibasa. Karon sa halayong yuta. Di man nga pagkahalayong yuta, doon sumala sa Biblia. Sa Biblia nga gitawag James Moffat Translation, Reverend, ibitsot na lang. Doon na ba tayo ikapakita nga Biblia nga James Moffat Translation? Biblia James Moffat Translation. Isaiah chapter 43, akong basahon na. Akong uklabon din sa Biblia nga ako nang gikasitar sa James Moffat nga translation. Isaiah chapter 43 verse 5 ang giingon din sa pagpayag sa Biblia, from the far east will I bring your offspring, and from the far west I will gather you. Gikan sa halayong silangan, pagkadadon ko ang imong kaliwatan, gikan sa halayong kasadpan, pagatigumon ko ikaw. O di, sa halayong silangan, mga mahalang mong tigpaminaw. O niya, kay ang atong nasod nga Pilipinas na bahin man sa tulo, Luzon, Visayas, ug Mindanao, niya minanukad sa Mindanao, pagwali sa Espiritu Santo. Kung diin, sa Mindanao, patod pa nimo sa San Antonio, ingutin ka, ang Espiritu Santo gikan man sa langit, ikaw rin naglibog-libog ka na. Why sopa ka na? Si Kristo gikas langit, pero nanukad. Pag-abot na sa pagkatuma, din sa yuta. Karon kay ang mayong balita sa Espiritu Santo, mulutaw man sa halang yuta, kundi pagkalang yuta, alang silangan man. Diin man nga pagkahalayon silangan. Nga, diin man na, nga katumanan, nga nasod, kung kami may katumanan. Ang Pilipinas may halong silangan? Oo. Sa gitawag o usa ka basahon o libro nga gitawag, the Philippines is a unique nation, second edition, Sonia Emsaide with Gregorio Ipsaides, History of the Republic of the Philippines, page 16 nagingon. Although most of its rich mineral resources are still underdeveloped, the Philippines is already the largest copper and chromite producer in the Far East. Sa atong pinulungan, bisan tuod wala pa matikad sa husto ang madagaya nga tinubdan sa kinayahan, ang Pilipinas mauna ang pinakadako nga nagmina sa copper o chromite sa halayong silangan. Mao, ang atong nasod nga Pilipinas halayong silangan. Ay di dinhi nagsugod paglutaw ang Espiritu Santo among giwali, pero kini Espiritu Santo gikan sa langit. Sama kang Kristo gikan sa langit. Pero ang kamaturan pagmapadayag mugitid man sa yuta, mo nang nagwali mi dinhi. Nya, naglisod mi anang tubagal. Nya si pangutana din mo. Mao nga niya nakita sa punto pod sa iya kinabuhi. Tugingon niya ba paguni nga pag nakighilawas ko no, mas bastos pa kuno atong magtutulo mo ning iyong pagkasama. Okay, atong ibabati, daghan mo kuning among tubagonon mga kaigsunan mo nang pili lang mi ani asay matuan, mapapahigayon sa pagkamati diya kaninyo. Yan na, yun ang paminawan, matod pa niya, asa mabasa nga ang Espiritu Santo magkighilawas. Kaya man ning atake diri sa magtutudlo. Yeah. Ang usang Sabado, sa Hebrew 4:9, sukato ng Sabado, kay Lucas 23:54-56, nato 56, uyo na ang Sabado diha. Sa mga tasiyas mo wala lioy. Ato sang ipos. Atong ipos, iyon din siya nga, nagbasa man gud siya og kining gitawag og duay bersyon. Unya sa dito sa gibasa sa duay bersyon sa basahon sa Lucas. Ang duay bersyon, ang ubang mga Biblia wa magisgot jud Sabado.
Pero nganong ni Uyon mi sa pulong nga Sabado niya, kay Birnis ang pagpangandam ni Sabado, iyon din siya. Unya sa Hebranon 4:9, na diya kagibutang og Sabado, unya ngano kunong dili na mo uyonan. Unsa kuno ni nga klases pagkamangguli, ikaw man mahuhay buot anang bahina. Nganong dili mi mo uyon nga ignog Sabado. Kay kung imo nang iatras, gining gitawag og sa Biblia nga Amplified Bible, sa Hebronon, Kapitulo 4, atong pagkabasahon, Hebronon, Kapitulo 4, versikulo 7 sa ang atong sugdon sa pagbasa, kung sa ba ang nakasulat dinhin ini. Ingon ang Biblia. Again, is it a definite day, a new today, and gives another opportunity of securing that wish, saying to David, after so long a time and the words already quoted, today if you would hear his voice, and when you hear it, do not harden your hearts. Yan sa versikulo 8 doon. This mention of arrest was not a reference to their entering into Canaan. For if Joshua had given them rest, he, in close parenthesis God, would not speak afterward about another day. Mumani ang giingon, so then there's still awaiting a full and complete Sabbath rest reserved for the true people of God. Ang gisgutan diri nga doon na di ay lain, nag-set og lain nga adlaw ang new day. Nagbuhat ang Diyos og lain na usab nga adlaw. Munang among giingon sa mga pagpamatod nga kana nga gisgutan tingog nga dili pagahion atong kasing-kasing nang katumanan na sa Hebronon 3:8 tingog na sa Espiritu Santo. Muna nga kung makaabot ka, asang dapita ipapangita ang Espiritu Santo o nakaabot ka na sa maturan, rest na nimo kay dili ka na mangita diyan yan na. Munang dili mi muyon kay parapis man ang Biblia. Ingon be, na kung ang parapis, kung ang mga pangunahuna sa translator, mooy tumong, dili na mo supakon. Kung ano manggingon, busa nagpabilin pa ding Sabado. Sabado din nagpabilin na nagtudlog laing a new day. Kanang gigamit nga another day. Oh, sa King James Version gingon, another day, di another day, a new day. Di kakabasa nga ang another day. Maura. Kung nagtudlog Sabado, pag-ingon nga another day, Sabado day gyapon. Oh. May utag ni ingon og the same day. Oh, another day. Munang bot na mong ipasabot ka rin kay padayon to brado ni. Yeah. Doon pabinawa. Nag-anto na ba ko ng anak sa Espiritu Santo? Kaya-outro ba namin yun? Nahin magwawali nila po niya. Ang musulto yung bastos. Siya ay, mas bastos na inong gilang Espiritu Santo. Nagala Espiritu Santo maghihilaw sa bubaya. Di siya magtawag na di maghihilaw sa bubaya. Karon, diya nata ng puntuhan. Ingon siya kay amin niya na ang si Master sa doktrina na mo may katumanan sa Espiritu Santo, the second child. Iyan din siya nga. Ako daw, anak lang kuno ko sa Espiritu Santo. Inutil ko nun ng Espiritu Santo nga makighilawas na isang babae. Babae, ang iyaman, ugwa kay pagtuingon ini raman. Sa buhat Kapitulo 5, versikulo 1 hangtod sa 5, na binasa Biblia Katoliko, iklaro niya, palihog pagbasa, Brad Macrayo, sa Biblia Katoliko, pag-uraman mo, may Imperator Julio Cardinal Rosales, ato sa piyon, ng Espiritu Santo, Diyos, bagyod na, sumala sa Biblia. Diyos yun. Ang Biblia nga imo nang hinganlan, masawan ako buhat 5, versikulo 1-4. Hangtod sa 5. May magtiayon nga sa Ananias o sa Sapira nga ibaligya sa ilang katigayunan. Ikuhaan niya Ananias ang halin, masayod niya ang iyang asawa ang hibilin, itugyan niya nga sa mga apostoles. Si Pedro ang ingon kanya, Ananias, nanong nagpatintal ka man ni Satanas, ug namakak sa Espiritu Santo pinagi pagkiping sa bahin sa halin sa katigayunan, postag kadiyot nga ang gibakakan ni Apostol Pedro, gibakakan ni Ananias, pinagi sa pagkuha niya atong ubang halin sa yuta, ang Espiritu Santo dahil kuno. Yung na yun, sa wala pa kini nimo ibaligya, ang katigayonan imo kadto. Ug sa diyang ikaw nabaligya na ang halin imo gihapon, ngano na makakaman. Dili ang mga tao ang imong gibakakan. Ang mga tao gipasabot sila mga apostoles, kung dili ang Dios. Nganong giingon
nga kining gibakakan niya dili ang mga apostoles. Naas versikulo 3, bindilyo kay kusog ka mo dako ani ang gibakakan diha ni Ananias imbes kay ang giatagan sa halin nga sobra sa iya lugar gikuha nga kwartang halin sa yuta ang Espiritu Santo na. Unya kay ang gihatagan niya nagtuo gilimbungan niya bagibakakan niya nagtuo sa iya nabakakan mga apostoles pero ang gipadayag Espiritu Santo nabakakan nimo nagipadayag na niya dili tao ang imong gibakakan sila mga apostoles mga tao sila dili tao o dili mga tao kay si Apostol Pedro o ang iya mga kauban sila mga tao ang imong gibakakan mao ang Dios. Na ang punto kay ang Espiritu Santo nga atong gikuha Dios, pagka Dios ang isbutan, may butang ba nga dili mahimo sa Dios Brad Rene sa bala sa Biblia? Anya Reverend sumala din sa balang kasulatan sa Mateo kapitulo 19 versikulo 26 na gayon. Si Jesus mitanaw kanila og bingon kanila sa tao dili kini mahimo apan sa Dios ang tanan mahimo. May timan-an mga mahal namong tigpaminaw nga ang pagpadaghan sa tao o unsaon yan bahina dili nato ibinastos sa pagsistema kay mao man lugar na. Dili bawal ang pagpakigilawas mga mahal namong tigpaminaw sa sugo sa Dios. Ang bawal lang diya kung imong iadto sa lain unsay priba bradron sumala sa Biblia. Then sa Proverbs sa Biblia nga New Living Translation, Reverend. Proverbs chapter 5 verse 15 up to 19. Drink water from your own well. Share your love only with your wife. Why spill the water of your springs in the streets, having sex with just anyone? You should reserve it for yourselves. Never share it with strangers. Let your wife be a fountain of blessing for you. Rejoice in the wife of your youth. Kita na to na nga gipakasamag tubig nga imna lang ang imong kaugaling tubig. Ug diha ka sa imong asawa, Kung makigilawas man asawa, rin mo asawa yung ya, ayaw paggamita kibali nga ipabuhagay lugar kibali ang tubig ngadto sa lain sa mga estranyo. nakaron. Pag magisgot ta og manulunda, sumala sa Biblia, ang manunda mga malamang tigpaminaw, espiritu na ang kahimtang niya atong basahon. Kaya nag-ingon man si Mitchell Pendilio na baday Diyos dili mahimo. Mahimo sa Diyos ang tanan, pero kung ang tao gitugutan niya na, nadautan niya na. Kunya kung ang Diyos wala may magbuot sa Diyos, di ka lang mutuo. O man na ang problema, di wa na may labot ganyan na hindi ka mutuo niya. Ang punto niya, mubasa ko manulunda sa Biblia. Dinhi sa Hebranon 1:13-14 gingon. Apag kinsa bang manulunda ang iyang giingnan, lumingkod ka sa akong tuo. Hangtod ang imong mga kaaway mahimo ko ng tumbanan sa imong matil. 14. Dili ba silang tanan mga espiritu man lamang nga sulugoon nagipadala aron sa pag-alagad alang kanila nga mo'y magapanunod sa kaluwasan? Ang manulunda day espiritu di man nato. Pero ang manulunda ba makahimo ba pagminyo niya ang Dios ni Hinoon? Espiritu man ang Dios. Oo. Pag magbato naglawas, doon na nailawas na ang manulunda na espiritu man. Sa Biblia, Bradone, ang manulunda ba nakahimo ba pagminyo? Sumala sa Biblia, bisag espiritu sila kayo na. Nakahimo. Huwag ka nakahimog minyo na diha ang pakigilawas. Manulunda na ha. Na ang priba, bisag sila na makakta. Ania. Sa Biblia nga James Moffat translation sa Genesis chapter 6 verse 1 nanto. Now, when men began to multiply over the world and had daughters born to them, mga tao daw, daghan, mga tao nga mga babae, mga tao kanila, the angels, mga manulunda, ang here, notice that the daughters of men were beautiful and they, katong mga manulunda, married anyone of them that they chose. Nakita nato ang manulunda, nakakita og mga maanya nga babae, sila nakikminyo. Minyo, kung ang manulunda, labaw ba ang manulunda sa Diyos? Nagkahimo pagminyo ang Diyos mabadili? Usa, pasagdan ta nga ang Diyos, pero wala man kay pagtuo, mo nang dilingon niya na. Pero sa punto, nag-ingon ka, nga ang Espiritu Santo, nga nung niya sa yuta, maura na nag-ingon ni mo, ikaw rin na mulyaso, si Kristo, kay gikan man po sa yuta, pero nag-ingon gikan sa langit, ang Espiritu gikan sa langit, kana lang ang wala ni mo masabtip. Mga malamutik paminaw, daghan po ang atong ikapagpayag, pero ang oras, subo na mo, nga, miabot naman. So, di lamang ninyo, aron ibaluan pa ninyo ang dugang pangkamaturan. Saka lang na lamang sa magtutulo, mas na Tomas, kung sinyo, kining niyong alaga. Evangelista, Reverend Charlie Unyog, sa kalasap sa makauban ng mga evangelista o ministro. Pinasab sa brother Hermogenes mo kayo.
Kiniusab si Brother Gisrel Macarayo. Kinusap si Brother Rene Telepico. Kila sa panginig igsoon ni Evangelista Brother Juan Romilo Mangalos kami mayon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.